So, doyro, Sir Mark? Duiro. Well, Mukatawa man ka. angay pod nihatog yung isgutan aron pod kana pong nanglingkod ba sa gobyerno. Karon masayod og unsay ilang obligasyon o responsibilidad. Kana pong ang lihok nila Oh. di pud na maulaw ba Oh. kay ato ba na silang gipili misalig ta kanila nga maantigo sa ilang trabaho. So Puwira sa maayo ha. ay puweras maayo. Oh. Kay kini sampal man supalpal Ay o tido ay bitaw. Ha? Supalpal o niya insulto sa mga tao nga mibutar ninyo. Exactly. Kaysa ilang pagtuo nga milansar mo, nagpapili mo, kay anda mo og tagana mo serbisyo unya kahibalo pod mo. Sa inyong obligasyon, sa inyong trabaho. Ato ra bang nahibaw-an Sir Ped? Sige, seminar ning mga tawhana. Seminar. Nya gastos lungsod. Gastos gobyerno. Ay. O niya, sa himan-himan pa, wa di ay nakatunan. Still kadimal. Maunay. Paminaw mo ha, taga lungsod sa Duero. Kay sa ilang pagbugal-bugal, di ba? Pagbugal-bugal, pagbiay-biay, sa aksyon nga gihimo ni Mayor Al Takulan. So karon tungod ining mga dokumento nga imong gigunitan karon, dili ni ingog marites ni ato, dili ni pataka, no? Kay ato namang yung nakuha ang dokumento, unya atong ipahibaw nga kining maong isyu Sir Fred kantong gika lalisan, no? Gika maritisan ang monumento ni Presidente Carlos P. Garcia diha sa lungsod sa Duero. Very good. O kanina sa atong screen karon kaning kanhing estatua ni Presidente Carlos P. Garcia tubang sa Mercado. Nya unsay nahitabo ani Sir Mark? Ano gi-question? Giyaw-yaw sa mga matud pa nimo mga atras. Abante. Atras nga mga opisyales nga sa gobyerno diha sa lungsod sa Duero. So, mao na nga atagi ko no og pagtagad na Sir Fred kay naman detalyado man na kanang maong suwat gikan sa provincial legal officer, no? Nga si Attorney Handel Lagunay. Aron lang nga makahibaw ang tanan katong wa pa masayod aning maong isyu. So aron masulbad, no? O diana gyoy kasulbaran sa mga isyu nga ilang gi reklamo, no? Ngadto nangayo sila legal opinion sa buhatan sa atong legal officer si Attorney Handel Lagunay aron nga mahatagan gyud og katinawan. So niasa atong screen Sir Fred, no? Yes. Ang maong sulat to. Nya doon na sa tay kopya ani. No? Di gyud ka makatugot bitaw mga higala nga maghisgot tag mga butang nga wa tay suporta nga mga dokumento. Aron di ta kanang giingon tag maingon nga marites lang nimo nga way basihanan. So we secured the document. So mo kining ato pod nga gipaambit kaninyo sa inyong screen, no? Mo kini ang tubag sa Provincial Legal Office sa Kapitolyo, no? Kay una mangyud ang Sangguniang Bayan sa Duero nga nangutana. Sila gyud ang una nangutana. Ilang gi-question katong executive order ni Mayor Al Takulan number 39 series of 2023 nga nagmando nga ipatuman na gyud ang maong development project sa Mercado, Sir Mark. Diin maapektuhan ang estatua ni Carlos P. Garcia katong nagbarog. Ibalihin kini sa nindot nga lugar kay maigo man siya sa development plan sa Mercado. Di-question ka na sa mga konsehal. So nagpadala gyud sila dito og sulat ni
ngadto sa buhatan ni Attorney Handel Laguna ang atong provincial legal officer. Kunya in fairness, abogado, natural. Attorney Handel Laguna banggiitang abogado kini. Mupatuman gyud ni siya sa mga gitawag kog due process. Nagyo proseso. So aron mapaminawan sad niya ang gitumong sa mga konsihal nga gi-question nila si Mayor Al Taculad gitugutan sad ni Attorney Handel Laguna nga makatubag si Mayor Al Taculad. So natural, mitubag si Mayor Al Taculad ug iyang gipasabot ang tanan, no? So karon niya migawas na mga higala ang legal opinion sa ni Attorney Handel Lagunay. Pinirmahan gyud, no? Ni Attorney Handel T. Lagunay. So nag-ingon diri, lakturan to pagkasulti. Ang resolusyon sa sangguniang bayan nga nagpugong. Diretso na to, nga nagpugong sa pagbalhin sa maong estatwa ni Carlos P. Garcia. Giingon diri sa legal opinion nga walay gahom ang resolusyon kung ikumpara sa executive order. Klaro. Klaro. Ang ako lang gikatangal Sir Mark, mao kini. Na may uban dihang konsihal tiyali nga second term na, pila na ka Nay third termer. balik-balik na gali. Nay second termer. Hangtod ba karon? Mga sihal. Mga sihal sa Doiro na lang. Kay Doiro ato gisgutan. Hangtod ba karon? Wa gyapon day mo kahibalo. Ug unsa ang resolusyon labi na ordinansa. Basig maglibog unya mo. Kinsa may mulabaw ordinansa ug resolusyon. Ni samot. Executive order. Manong nangutana pa man in taon mo kung kinsay mulabaw, kinsay masunod. Executive order ba o resolution? Wa di ay mong kasabot ug unsay resolution. Makaulaw Sir Marco. Maulaw ta anang Natuog siguro na sila pag seminar. Pastilar. Kadaghang mga seminar nga gikondak anang mga sakop sa sangguniang bayan. Di ba? Matod pa. Sigatin sila seminar. Naman gyud na. Kanang sa mga bag-o kinahanglan i-orient ka unsay mao nay balaod sa trabaho, di ba? Newly elected. Gastuan para makat-on. Gigastuan sa gobyerno aron makakaton og unsay inyong trabaho. Apel na siguro ana Sir Fred sa ilang seminaran og unsay diferensya sa kanang resolusyon o ordinansa. Gitudluan gid sila kay aron di magjama-jama in taon. Kay sila ba ya representantes mga tao? Makunsa na naman ang mga tao. O ang ilang representante dyan mo'y walay alamag. Ni atong pasalamatan po sila, mga sangguniang bayan. Kaya nagpada sila og suwat, nangayo sila legal opinion. Ako yung pangutan Sir Mark, di ko magpasalamat Tila kay... Taga-Doiro, maulaw ang Taga-Doiro, ano kay sila man ay giingon nga, pag-research mo una, usa mo yawet. Di ba? Gawas nga, hingsuwat sila sa sa provincial legal officer, giyaw-yaw na ni dayon. Buto-buto na ni sa mga marites. O niya, ni gawas na po ni sa social media. Gipakadak-an nila nga ang gihimo ni Mayor Al Taculad dili sakto. Mao na nga may pagawa sila og resolusyon. So karon nga nilutaw na mangyud nga ang ilang resolusyon lahi dili siya makagahom nga makapugong unsa pa kay ilang buhaton ani Sir Mark og in due respect na lang tiyali kay magrespeto ay magidunta ta, di ba? Tingali ilan na gyud ning dawaton. Dawaton nila nga sayop gyud sila. Natural. Usa man makiglalis sila ni Attorney Handel Lagunay. Di ba? Mao na. Gani dia Sir Marco, gilecture gyud sila. Gilecturean, ha? Gilecturean gyud sila. Human naman unta nila di ba ni agi magasilag seminar. Nakaibalo na sila dapat ani. Karon gilecturean na po sila balik.
Oh, nag-ingon diri sa legal opinion ni Atty. Handy Laguna. O minaw, pasig nakalimot mo. Oh, mga konsihal, ha? Oh. O diya, gilecture na sad magbalik. Oh. A-resolution. Lagi klaro kung sa resolution. A resolution is a formal statement of opinion. Oh, inyong akala. Oh, paminaw, mga konsihal, ha? A resolution Oh. is a formal statement of opinion Mm. or a decision to take an action Mm. in the context. Oh, minawa. Ang kinatibukan ha, in the context. Ako na rin translate. Sige, sige. Kasi di po di kasabot context. In the context of the legislative practice. Naandan ko da. Oh. Resolution is a form in which a legislative body expresses an opinion. Oh, klaro, ha? Opinion. Akala. Oh, akala. So, nairabay kanta nga maling akala. Maling akala. Ay. So, bago kayo mag-akala, akala Akala. niya. Siguro ang sakto ang inyong akala. O talawa karon. Oh. Di ba tabati og kaulaw ninyo ane? Oh. Nawagid mo mag simple resolution. Kinsa may ga-author ang resolusyon na? Betagay ko. Mangayo tag minutes o kinsay author, sponsor anang mga resolusyon. Kay atong pangutan-on og disamang ka pagseminar. So, paminaw, tiwasa. Kay napaman diha. Resolution. Pero ako dalawa ni og manghambog sila nagseminar sila. Naka third term, naka second term, siya ro naman. Nangabot na gali na sila Tagaytay ba to? So mo ni nakaingon diri. Ang ato bang mga konsehal gid taon. Mo pataka gid mo lagi og nganga inyong baba. Nya wa pud mo ni kamot og sigurado ba ang inyong gipangistorya. Mo ni dangatan ninyo. Bitaw, I don't know, og naamay gali kaulaw. Naman po tao nga pabaga rapog naong bitaw Sir Rock. Kini bati ang gid mo kaulaw ani. So pasabtan ninyo ang taga Doiro ha. Magsisyon man mo rong Lunes, i-live ninyo, hisgutin ninyo ning suwat ni Attorney Handy Lagunay, ang legal officer. Kay gi-address man din ni Honorable Vice Mayor Hirnes Bahaw. Milagro gisgutan. Kaya di man makaayo nila, dili ni sila magisgot. Makadaot man ni nila, makauulaw man ni nila. Labi na ang author o sponsor anang maong resolusyon na. Wa pa kay kopya sa resolution. Resolution number 210 series of 2023. Oy. Kasi may author tingog diha oy. Unya usa sa gibasihan ni Attorney Handy Lagunay, mahitungod anang ilang gipangutana ba nga executive order. Matod pa din Sir Fred, nga it appears the Municipal Appropriation Ordinance number 1 series of 2023, Municipal Appropriation Ordinance number 5 series 2002 were enacted to find and undertake the additional landscaping and parking area development of the market. Aprobado di. Gi-aprobahan nila. May ordinansa di ay. Unya nakahibalo sila nga ang monumento ni Carlos P. Garcia naa diha. Managiingon ni Attorney Handy Lagunay, it so happened that the monument of President Carlos P. Garcia is on the site in front of the public market to be developed as parking area. So nahibalo sila nga naa diha. So kung isupak sila, Kanila, wana unta nila before gi-aprobahan ng maong Municipal Appropriation Ordinance, di ba? Mao lagi na, mo na gidagatan sa kanang sakto og experience. kana po approve without thinking. Approve without thinking. Oy, Mr. Sponsor. Palihog ko no, pasabta. Sila, So, mao na nga in fairness ni Vice Mayor Ernest Bahaw, siya ra may presiding, di ba? Well, og nay naminaw diyang mga atong higala po. Dagan pa taga migong konsyal diya. I-text sa good na ko, be. Sa ako number 0905 1428720.
kinsay author Kinsay sponsor aning maong resolution number 210 2023. Kay mo saludo ko sa iyang kabray. ana. Kaning sa appropriation sigurado ko. Kaning appropriation ordinance sigurado ko nga ang sponsor ang chairman sa Committee on Appropriation. Kinsa man na? Si Kagawad Jeffrey Toralba. So, Akong amigo na po. Amigo na po. Kay chairman mas Committee on Appropriation. Amigo ni na ako Appropriation ordinance man So, siyempre, adto yun na magikan sa iyang komitiba. Stilan kabuinas. Di buinas kayo ang lungsod sa Duero. Nakabaton og konsihal nga sama ni Ine. Well, again, Sir Mark, in fairness ba alang sa kaangayan sa atong mga gisgutan, again, ato gihapon, open invitation. Bisag unsang Sabado, atong ihikling ang mga isgutanan, kung moari diri si Kagawad Jeffrey Toralba, aron po makapasabot siya. Nganong nanghitabo kini. Nganong ngayon ani, hangtod nagkajama-jama na hinon sila og mga buhat. Hangtod na hatagan na noon mo og kanang lecture. O na-lecture na hinon mo. Which, dili ginunta dapat. Kung ang atong una-una abli lang ba? Dili kay supak lang ta. Kada lakang sa mayor. Supak. Dili mao. Unya way basihanan. Balay na, gingon, ang inyong mga grupo ba na apoy mga ngalan. Na apoy grupo nga laban. Kisa medyo kontra. Sige rin mo laban. Kinsay inyong sakto na, kinsa may inyong kontra. Pero kaning laban ra ba, in fairness? Laban sa bayan. Kini ra bang laban? Lain ra ba og interpretasyon? Kanang laban sa Binisaya. Unsa man ang laban Tagalog na? Tagalog. Napoy Tagalog laban. Ang Tagalog sa laban kontra. Kontra. Kontra Tagalog. Binisaya. Kana bitang PDP laban. Na partido. Kontra ko na sila. Mao na. Basta Tagalog laban. Pero kung sa Bisaya, kontra. Dili, kung sa Bisaya, laban. Kauban ta. Mulaban ko nimo. Mulaban ko nimo. Ug daog-daogon ka, laban ko nimo. So opposite. Naglibog ta ning grupo nila asa ni. Na may konsihal diha nga medyo Tagalog. Kay taga Luzon man na, taga Ilocos man na. Amo ni al kontra ni kay laban man. Wa pa poy murag pabor diha ni Mayor. Mo ni laban nga Binisaya. Laban nga mulaban ko sa imong gibarugan. Mulaban siya. Pero kanang laban nga gipasabot nimo nga sa Tagalog nga mo kontra. Diha bito to istorya Sir Mark. Ato lang ni adyo mo kadyo pangugat diha ay Kagawad Jeffrey Toralba ug naminaw amigo mo gid nako Sir Mark. Amigo mo ana. Mag-chat me ani oy. Kani adto. Bisag karon. Karon pa. Bisag karon shout out ngadto kang Kagawad Jeffrey Toralba. Gani burag wa ko masayop na ngay dito sa GCash number. Well, ayun ani ba? Kini kong interpretasyon lagi say pod ato na lang pasayloon tala Sir Mark. Kay lain-lain lagi Tagalog, Bisaya. Dito duha ka amigo Sir Mark. Nangahubog naman Sir Mark. Naglami lang istorya. Nangahubog naman, nagbikil sa tulang bikilan. Di iningon tong Tagalog. Ano ka? Lalaban ka sa akin. Ijang pangutan na to ijang amigo Bisaya. Nga ang Bisaya kay ang pagtuo Bisaya kay uglaban Tabangan ba ka? Suportahan. Migo ba to? Di ingon pag Bisaya. Natural laban. Laban ako sa iyo. Gasinong bagay. Gasinong bagay. Purbida. Kani mo magtagalog ha? Laban day ka. Sumbagay. Sokol day ka. Pero sa natong mga Bisaya, ang laban suporta. Musuporta ko sa imong gibarugan. Sa Tagalog kay buksukol man. All mga taga-Duero. Ato dala ni katawa. Na ako ni grupo. Kabantay ka Sir Mark laban Jurohanon? Social media. Laban ko no. Laban Jurohanon. Laib butong atras. Daghan ang grupo. Naggadaghan ang mga kritiko nga gagama og grupo against sa
Sige, Sir Mark, ato sa ning undangon Doiro kay Oo. sa ko nang gingon, in fairness ba sa tanana, bisag kinsa nga konsehal sa Doiro. This program is for you. Ha? Dili po kami na lang magyaw-yaw diri. Og dili si kagawad si Pretoral ba? Bisag kinsa. Bisag kinsa. Oo. Pwede ang atong bisimayor, atong imbitaron, aron pong makahatag pod sa kuan pod kanang Okay. explanation sa iyang as legislative. Sige, basta mabuhay kayo, mga taga Doiro. Ha? Ang ato nilang diha nga paninguha ba? Or ato pa rin kamutan nga kamot katagaan sa isakto gyud nga kasayuran sa nanghitabo sa inyong lungsod. Basta kay ang isyu mahitungod sa resolution o executive order, klaro na. Kuan na wa na ginay Wala na lalis lalis, wala na laban o sa Tagalog. napay mo lalis Oh. ay kanatawahan na lalison gadyo siya. Lalison yan. Sige.